Of course, nasayod kita nga walay San Agustin kung walay Santa Monica. Pero it goes the other way also. Walay Santa Monica kung walay San Agustin. Dili masantos si Santa Monica kung wala masantos si San Agustin. Ang bunga sa maayong buhat ni Santa Monica, si San Agustin. Mao nga nahimo siyang santos precisely because of the conversion of Saint Augustine. So two ways na siya, no? 17 years kay balo mo ana, no, 17 years nga nagantos nga gahilaka Santa Monica, mao nga sa uban nga mga images ni Santa Monica gadala siya paniyo. Pero dapat dili paniyo yang dala kundi langgana or baldi baka kay binaldi ang gihilak ni Santa Monica para kang San Agustin. Ana kadaghan mo tong nay usa ka pari nga niingon kang Santa Monica nga sa kadaghan sa imong gihilak, sa kadaghan sa luha nga imong gihilak, imposible nga mawala ang imong anak. No, as kang ninduta, no? Unya, kini si Santa Monica, di lang ni kinahigugma siyang anak nga basta-basta na lang. No? Kuan kay siya sa iyang baruganan, kining firm kay siya sa iyang baruganan. Usa ka panahon gani nga niuli si San Agustin gikan sa iyang pag-eskwela, layo iyang eskwelahan, niuli siya sa ilang balay sa Tagaste. Unya, nag-istorya si San Agustin nga niapil na siya sa manikiyans, no, kining mga manikis, kining mga pagtuo nga ang yawa og ang Ginoo parehara og gahom, murag ana lugar ba. Suko kay sa Santa Monica sa iyahagi papahawa siya sa kananan. As in wala sige papahawa sa kananan, gipalayas siya, gipagawas sa balay. Ana si Santa Monica. Pero iyahan na po dahil gigukod si San Agustin tungod sa usa ka damgo. Kay nadamguhan man niya nga si San Agustin mahimo nga maayo kaay sa nga tanan nga mag-alagad sa simbahan. Muni nga iyang giapas San Agustin dito sa Roma. Ibawaan niya nga to San Agustin sa Roma, adto siya sa Roma. Pag abot niya sa Roma, wala na si San Agustin diha kay tuan na sa Milan. So niya apas siya paingon sa Milan. Ug didto sa Milan, siyempre ang unang adtuan ni Santa Monica, isa sa iyang una adtuan nga para pagpatabang nga mausab iyang anak, ang obispo. Kaduol gyud sa mga pari. Nitong panahon na ang obispo sa Milan si San Ambrosio. Kini si San Agustin, lisod pud ni siya birahon og istorya tungod kay bright kay ni, paskang brighta. Nya kini no hinumdumi nga this is around the year 385, 87 ana nga mga tuig. Ang wala pay Biblia nga parehas inyong Biblia. Ang mga Biblia sa una mga nasulat sa Griego, unya dayon ang sinulatan sa Griego is karon bitaw kay naay separate words. Dili na siya ang litra gabalay na tanan ang litra, di nimo mabasa unless you read it aloud or pinaagi sa imong lips, no, kinahanglan nga mulihok imong lips aron masabtan nimo kung unsa ang nasulat kay sumpay man wala man na gi per word dili man na ana sumpay na tanan. So mao na ang style sa una, no, sa wala pa ning printing press, sa wala pa ning style sa atong Biblia karon. So mao to nga napugos tungod sa kaisog ni Santa Monica. Napugos yung anak nga si San Agustin, nga si Agustin nga makikita kang San Ambrosio, ang obispo sa Milan. Og nakaset na og date nga unsa siya oras moadto didto, niadto siya didto si Agustin, og sa dihang pagsulod niya si San Ambrosio tuwa siyang library gabasa. Pagsulod ni Agustin giingnan siya ni Ambrosio, ay sa kay wa pa ko napakigibasa, hulat lang kadjut lang gid kaayo. Nakurat siya kay sa San Ambrosio gabasa nga dili galihok ang ngabil. Wala naglihok ang ngabil. His lips were not moving. Buti pa sabot gabasa siya gatanaw lang. Kadto nakita ni San Agustin nga bright kay ning tawhanan ni. Unsaon niya pagbasa nga wala niya giistorya.
How can I understand what he is reading without speaking it out loud, which is sa iyang experience impossible? Dito niya nakita nga bright kaayo si San Ambrosio ug mautoy abri, mautoy paagi sa Ginoo nga maabri San Agustin nga ni ay tao nga mas bright sa iyaha paminawa ning tawhanan ni. And that started the conversion of St. Augustine. A year or two later, nidawat na gyud San Agustin sa kinabuhi nga Kristohanon, nagpabunyag siya. Ug sa lipay kayang inahan, muto nga pauli na sila sa mauli na sila sa Algeria, no, dito man ni sila sa Algeria, is part of North Africa. By the way, ang Algerians dili na itom ang Algerians, no, pareha kang Jesus mismo og features ng mga Algerians. Pareha kang Jesus. Di na sila mura silang Arabs, ana ang features sa Algerians. Sa dito pa sila gahulat silang barko, ang paabutan og barko is Ostia. Kanang Ostia mao nang bukana sa suba nga mosulod sa Roma. So dito sila sa Ostia, mao to ang port, no? Mao to sila ang pantalan diin maghulat sila sa sakyanan pauli sa barko paingon sa Algeria. Pero hinumdumi nga ining panahona dili pareha karon nga nakay super ferry MWF ang super ferry TTH dili. Maghulat ka og pila ka bulan kung kanus aman makana ang barko og pila ka bulan kung unsa na pod nga kuan mo larga ang barko. So di kay balo. So they were waiting for a long time diha sa Ostia. Ug diha sa Ostia nagsakit na si Santa Monica ug mamatay na siya. Dili mo sugod si San Agustin nga mamatay ang inahan. Pero Santa Monica niingon nga ang rason nga nga gusto ko mabuhi og taas-taas kay gusto lang yun nako nga mahimo kang Kristiyano. That's the only reason why I want to live longer. Karon nakabot ko na, pwede na ko kuhaon sa Ginoo. Ana nga klase si Santa Monica. She had a mission in life, the sanctity of his child. Ug natuman naman, pwede na, human na. Murag si Jesus sa cross ni ingon nga it is finished. So pwede na ko, it does not matter kung asa mo paingon ang akong lawas. Ingon na Santa Monica. No? So, ingon ani nga klase si Santa Monica. Dugay-dugay na ko akabalik din he. First time ko ning balik, gikan sa paghawa na ko sa May. Mga mo taas-taas ako humili. Second part, sa humili ang pagbasa. Sa unang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo, imong mabantayan nga kung ikaw usa ka Kristiyanos, kinahanglan nga magpuyo ka sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Dili ka magkiat-kiat kung mangita kag asawa, kung mangita kag bana. Dili parehas mga pagano nga magsukod-sukod diha. Dili kinahanglan nga magtinarong kasi mo kinabuhi isip usa ka Kristiyano, mangita kag tarong nga asawa ug dili ka mobuhat sa gabuhaton sa mga pagano. Maunang unod sa unang pagbasa. Dayon matingala ka unsa may labot ana sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo mahitungod sa napulo ka mga dalaga. Ang 5 danghag, ang 5 maalamon. How is that related to, how is this looking for a good wife, a good husband, related to the 10 virgins, 5 of them are foolish and 5 are wise? Mauni. Usahay, ang impresyon nato, gikan sa first reading, nga kung Kristiyano ka, di ka pwede malipay. Kinahanglan nga pugong mura kay gigapos. Di ka malipay, ayaw pag adto didto kay matintal ka. Ayaw pag sige katawa. Si morning ingon ni Cardinal Tagle. Kay isa niya kabisita sa Germany. Giingnan siya sa ka-Filipino. Nga Cardinal, hindi ako naniniwala na banal kayo. Bakit po? Ingon ni Cardinal Tagle. Kasi palagi kayong tumatawa. So di ka pwede mo katawa kung balaan ka. So nanaana ba? Murag mo ni atong impression nga makuha gikan sa first reading. And yet,
Kung basahon natog maayo ang Ebanghelyo, ngano nga gitawag og maalamon ang kadtong lima? Tungod kay naa sila'y extra nga lana, nga itubil sa ilang suga. Nangadto sila og sayo didto sa kadtong wedding nga mahitabo. Og pariha sa lima kadanghag, na board sila hinulat, nakatulog sila. Like any ordinary people, boring kayong maghulat, nakatulog sila. Kauban sa mga danghag, nakatulog sila. Pero ang pangutana is, ngano, nga naa sila extra, nga lana, nga dala. Nga nangadtuman sila sayo. Therefore, they were expecting nga ang pamanhunon mo abot og sayo. So igo na unta to ilang ang lana nga gidala sa danghag. Insakto na unta to. Ngano nga naa pa man gyud extra. And you know why? Tungod kay party man siya, they were expecting that the 5 wise virgins were expecting the party to last the night long, nga maabtan og kaadlawon. Magparty tibuok gabi. Remember the first miracle of Jesus. Unsay ang first miracle? Naghimo siya bino. Unsay context? Kasal. Ay guna-huna ang gihimo ni Jesus nga bino dili makahubog. Sa insakto nga panahon, gikinahanglan nga puno tas espiritu sa kalipay. And this is the spirit of joy nga gidala sa mga Kristiyano. Unsay salmo? Rejoice you just. Rejoice in the Lord you just. Pagmaya kamo sa tubangan sa Ginoo, kamo nga mga matarong. You are expected to live a happy life if you are in love with Jesus. Malipayon ang kinabuhi sa usa ka tawo nga tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Ako baga una ako sa kinabuhi ni Santa Teresa, Mother Teresa of Calcutta. Nga sinan ka, wala she had nothing sa paghawa niya sa Our Lady of Loreto Convent. Pero pagkamatay niya, more than 450 houses all over the world. Siya ro wala siya malipay, siya ro wala siya katawaha sa kalipay. Tungod sa iyang gugma sa Ginoo, daghan kaig nabuhat. Ay ging na nga, wala siya malipay kung naibalay nga mabuhat diha, kung naay mabalay nga mabuhat diha, kay aron nga puy-an sa mga pobre. She was a very happy person. And you can see it in her eyes. Makita nimo, kung makita kasi ang picture, makita nimo nga ang mata ni Mother Teresa puno sa kalipay. Mga igsuon, kung wala ka malipay sa imong pagtuo, wala pa nimo mailhan ang Ginoo. Ang Ginoo nga gisimba ni Santa Monica, ang Ginoo nga gisimba ni San Agustin, ang Ginoo nga nailhan ni Cardinal Tagle, ang Ginoo nga nailhan ni Mother Teresa, Ginoo nga naghatag sa kalipay. Rejoice in the Lord, all you just. Pagmaya kamo sa tubangan sa Ginoo, kamong mga matarong. Hinaot paunta. Manindog kita karon og atong ipadayag sa padangat sa Ginoo ato mga pangamuyo.